tinudluay o pagtimang luay sa tanang kaalam. Mag-awit pitag salmo ug balaang awit, awitan nato ang Diyos uban sa pagpasalamat diha sa atong mga kasing-kasing. Usab-bisag unsay atong isulti buhaton himo nato diha sa ngalan sa Ginoo uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga atong amahan. Naagi kaniya maangkon nato ang kalinaw na nagahatag kalipay ug gugma, kagawasan ug hustisya sa pagbuhat sa matarong. Ayaw ang dautan diha sa atong pinabuhig sa uban. Usab-bisag say atong isulti buhaton himo nato diha sa ngalan sa Ginoo uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga atong amahan. Kalipay ug gugma, kagawasan ug hustisya, maoy mga haligi sa kalinaw. Kalipay ug gugma, kagawasan ug hustisya, maoy mga haligi sa kalinaw. Himayaon ikaw o Ginoo.